Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong isgutan ang paglakaw sa dalan nga adunay matuod nga gugma. Panahon sa katapusang gabi nga nakig-uban si Jesus sa iyang mga tinun-an, iyang gihugasan ang mga tiil nila ug nangaon sila. Mao kini ang atong nailhan nga katapusang panihapon. Niadtong gabi una, gipasidaan ni Jesus ang pagbudhi kaniya ug maingon usab ang pagdimod ni Pedro. Gipahimangnuan usab sila ni Jesus nga dili sila magkaguol tungod kay mag-andam siya og luna alang kanila. Iya silang gisultihan nga siya lang ang dalan paingon sa amahan. Ug usa sa gisulti ni Jesus kanila mao kini: kun nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Mabasa sa Juan 14, bersikulo 15. Kini nga mga pulong alang sa mga tinun-an ni Jesus. Gisulti kini ni Jesus kanila panahon sa katapusang gabi sa ilang panag-uban. Pasabot, nagkakuyog na sila sulod sa 3 ug 2 ka tuig. Kung sa uban pang pinulungan, anaan na sila'y pinagsamahan. Pero nganong gisultihan pa man sila ni Jesus nga pagatumanon ang iyang mga sugo kung nahigugma sila kaniya. Ug sa lahi nga bahin, unsa man pod ang problema kung adunay sugo nga ipatuman. Kung buot huna-hunaon, mas atong ikalipay kung suguon kita sa atong hinigugma. Tungod kay masiguro nato nga ang atong pagabuhaton mao gayud ang iyang gikinahanglan o insakto alang kaniya. Sama sa mag-uyab, kung ang lalaki nasayod sa mga hilig o nagustuhan nga mga pagkaon sa babay, aduna siya'y giya kung unsa ang iyang mga paliton nga pagkaon kung mangaon sila. Kung nasayod ang usag-usa sa ganahan o dili ganahan sa matag usa, kabalo sila kung unsa ang angay o dili angay pagabuhaton. Maingon usab ni ana ang sugo, dili pasabot nga wala nay sugo tungod kay gugma na ang nagadala kanato sa pag-alagad sa Dios. Ato hinong ikalipay ang pagkasayod kung unsa ang gisugo sa Dios kanato tungod kay ato siyang gihigugma. Gani si Pablo nagasulti sa Roma 3:31, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayod. Hinunua, gipabarog nato ang kasuguan. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong kauban ang Dios tungod kay sukad nga atong gidawat si Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas. Iyahan na kitang mga anak, sumala sa mabasa sa Juan 1:12. Nakabaton kita niini nga relasyon sa Dios pinaagi sa pag-unan niya ug pagpakita sa iyang gugma kanato. Ug kini nga gugma sa Dios atong natagamtaman tungod kay kita usab nahigugma kaniya. Ug tungod sa atong gugma kaniya, atong ikalipay ang pagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Matud pa sa unang Juan 5:3, kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili mabugat. Busa, dili nato kalimtan nga atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon. Ug hinaot, ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon. With love and strength for each new day.